Salmo Responsorio. Ikakawaag 5 nga Domingo sa tuig, Year C. Daiga kamong mga sulubong sa Ginoo. Daiga ngalan sa Ginoo. Daigo nuntang ngalan sa Ginoo. Karon ug hangtod sa labaw sa tanang kanasura, mao ang Ginoo. Labaw sa kalangitan, ang iyang himaya. Kinsay sama sa Ginoo atong Dios, nga gipalingkod sa trono sa kahitasan, ug nagadungaw sa langit ug sa yuta, nga nasa ubos. Daiga ang Ginoo nga nagabayan sa krus. Gibayaw niya ang ubos gikan sa gikan sa kalapukan, iyang gialsa ang kabus. Aron palingkuron siya uban sa mga kadakuan, uban sa mga kadakuan